nagpahinumdum ka nato sa usa ka realidad o sa usa ka kamatuoran nga diin kitang tanan mamahimo nga makasinati, makatilaw og labaw sa tanan, mamahimo nga kita biktima usab niini. Unsa man ni kining linya nga diin niya giingon dinhi apan wala sila makasabot sa kahulugan niini. Nagidugangan pagyud dinhi, nahadlok silang mangutana kaniya mahitungod niining mga butanga. Wa kasabot. Usa sa mga murabag mayngon tapo nga gikahadlokan nato sa atong parokya karon sa pagkatinuod lang. Agikan pagod sa panahon ni Father Alvin pod og sa miagi mga katuigan. Gakadaghan ang ato nga mga igsuon nga mga Katoliko nga mibalhin og laing relihiyon. Naiuban, himbalhin og laing relihiyon, dili tungod kay giganahan sila. Dili tungod kay piskay ilahang simbahan or pamaagi, but tungod lang yun kay kuwang sila sa pagsabot sa atong kaugalingon mismo nga pagtuo. Pareha sa mga apostoles sa Ebanghelyo karon, wa sila kasabot. Unya wa pud sila mangutana kay nahadlok sila. So wa makasabot, unya wa pod mangutana tungod sa kahadlok. Mo bitaw karon ni adi dinhi atong i-acknowledge ning atong mga igsuon, mga Catholic Faith Defenders atong Diocese of Tagbilaran. Upat ni silang ni adinhi karon, no? Brad Paul o mga kauban, Brad Alvin, Brad Willie og kisa kato ni usa nakalimot ko. Upat ni sila. Unya mo sugod sila karon sa pagpurma sa atong mga Catholic Faith Defenders. Buahan makatukod kita o mga CFD group sa atong parokya. Mga human aning misa, magsugod na sila sa klase karon sa gitawag og apologetics seminar. Nanalipay ko kay murag daghan-daghan ang motambong unsa maning apologetics seminar. 20 kini ka topics, 20 kini ka mga diskusyon nga diin malmalon ang ato nga mga kaigsuunan nga mga participants nga mga parokyano, labi na mga batanon sa mga basic o foundational doctrine sa atong pagtuo nga Katoliko. Tudluan sila sa unsay mga mahinungdanon nga mga pagtulunan kabahin sa langit, sa impyerno, sa mahal nga birhen, sa pagtuo nato sa Dios tanan-tanan. Unya og silsil na ni sa ilang alimpatakan. Sugod karon hangtod sa umaabot nga mga Sabado, mga tulo ni kabuan, tulo ka buwan nga Sabaduhan. Buahan kamao na silang manalipod og labaw sa tanan, kamao na silang moatake kon kunis-kunison ang atong pagtuo, atong tinuhuan sa laing mga grupo ug laing mga pundok nga way laing gibuhat kundili ang paglibog nato o pagdani nato o pagtuis sa kamatuoran. Wala sila makasabot mo na giingon sa Ebanghelyo karon. Daghan pod ang mga Katoliko nga wa makasabot. Daghan ang mga Katoliko, daghan nato ang namalhin og laing tinuuhan. Tugay wa lang sila makasabot og wa po hing pasabot nila. Mutuo mong madi daghan kayo karon sa itong mga batanon, no? Mga chapel leaders mo duol nako nga bagong kura nato dinhi. Father tabangi in town me. Diri sa Kabad, Father, namalhin ang mga batanon og laing relihiyon tungod anang banda-banda. Usik. Mubalhin lang taglang relihiyon tungod sa banda-banda kay gimingawan sila sa ato. Ang ato sige ram tagkaluy kami Ginoo. Sige ram tagkordero sa Dios nga usay ya po ta kinantahan. Malupig ta nila kay bibo na may lukso-lukso na may dupa-dupa, daghan man praise the Lord. Niya ato usahay kay daghan maghampak sa dughan. Di mamuangay ng mga batanon. Usik nga mawad-an tag mga batanon nga mamalhin og laing relihiyon. Naidaghan diha sa Pikas Barrio, no, dapit diri sa Baukan, sa Buktol, daghan na kaay namalhin og laing relihiyon. Ang uban namalhin og laing relihiyon tungod lang sa miswa og salmon. Sus gibaylo nato atong pagabinunjagan, gibaylo nato atong
Katoliko anang miswa og udong nga septic tank na nabulahan. Sayang. Nga man, wa ta makasabot. Sama sa giingon sa Ebanghelyo, wa sila makasabot. Mo nga gasugod kita karon sa atong seminar sa apologetics, itong parokya, karon mismo, inighuman sa misa, aron makasabota sa ato nga pagtulunan o pagtuong Katoliko. Kay kasagaran kato mga tao nga di makasabot, mo po'y mga tao nga dali mahaylo. Ang mga tao nga dili makasabot, mao'y kusog, magsupak-supak ug moreklamo. O ang mga tao nga di makasabot, mo'y mga tao nga magdag surambaw sa usa ka pundok. Mahinungdanon kaayo nato nga makasabot kita sa atong pagtuo o sa atong tinuuhan. Kay numdum bitaw ko sa usa ka istorya, nawali na nin ako, no? Katong dahi usa ka laki nga batan-on nga gibuwagan og uyab. Nasakit man kaadyo ni buwagan tag uyab kay sakit man ang mawad-an tag cellphone, sakit man ang mawad-an ta og pitaka, kana mawad-an kag uyab muna sakita kay gugma man guna. Ang sakit anak murag mo tulijok sa imong dughan. Niya mo dong sa imong ilok kinasakitan. Niya mo kurbada sa imong tangkugo. Niya mura kag mata-mataon. No, magbuwagan kag uyab sa kasakit, inigtan-aw nimo sa sudan nimo buwad nga itumog likod. Bisag sa buwad parihag naong sa imong uyab. Ingana nang sakit kayo sa buwagan tag uyab. Niya dahil gibuwagan og uyab, galibog na siya kung sa iyang buhaton. Kay di po siya makasumbong sa iyang ginikanan, kay supak po iyang ginikanan atong mga uyab niya. Unya di po siya kasumbong sa iyang barkada, kay binuangan man siya. Ay ang gihimo, nangita sa Biblia, kay pulong sa Ginoo man ang Biblia. Sa Ginoo, gaplano naman siya maghikog, kay wanawanan niya siya paglaom, kay mura siya gidatugan sa kalibutan. Mura siya gidatugan sa kalibutan, kay ang bugtong bahandi nga natingban sa iyang kinabuhi, katog yung iyang uyab. Nga mo'y naghatag o kahulugan sa pagpakabuhi ng kalibutan na. Char. Unya, plano siya maghikog. Pero sa pa siya maghikog, yung kuha sa Biblia, yung sa Ginoo, ikaw ang pulong, o ang buhing pulong, ang mga nahipatik din sa Biblia, imong mensahe, ako yung sundon. Plano ko Ginoo nga maghikog, aron mahuman ang tanan, o matibuay kining akong kinabuhi. Pero kung sa imong mensahe din sa Biblia, ako gyud ning sundon. Piyong sa siyang mata, abli niya Biblia. Unya, kung sa iyang matudluan, mo to iyang sundon. Pagtudlo pa niya, nabasahan man siya sa Biblia, og si Judas gahikog. Yung patay, gahikog si Judas. Matay ka plano na isang maghikog, o dihing samot. Kagilimang kag si Judas gahikog. Yung Ginoo pahikugon so da ekonimo. Mo nga sira na po ni sa Biblia, iyang gi-practice kanang Bible cutting, which is very dangerous. Kana mag-abli-abli ra bitaw kag Biblia kung sa imong matudluan, mabasahan, sundon nimo dajon. Sira na po ni sa Biblia. Nya sumpay-sumpay man na, abli na po ni sa balik. Pag-abli ni Jagbalik kay katumang sambingay sa maayo nga Samarianhon, the parable of the good Samaritan, di ba? Da istorya ato dahay tao nga gibanhigan padung og Jericho, nga gibilin sa japlin sa karsada nga himatjon, hinglabay ang pari watagda, hinglabay ang levita, ang hingsalbar ni Jakatong Samarianhon. Tungod man to sa pangutana sa katawo nga to sa Ginoo nga kinsa man ang akong isig katao. Na sa katapusan atong maong parabol sa Ebanghelyo kay ingon Maginoong Hesus, lakaw og buhata ang sa ingon. So pag ingon niya, si Judas gahikog, lakaw og buhata ang sa ingon. Gabitay sa nangka tungod sa Biblia. No? So importante gid nga makasabot ta. Kay ug di ta makasabot, magdani nato ngadto sa kapildihan. Mo nga sa Ebanghelyo karon nagpahinumdom kanato kinahanglan nga makasabot ta sa gisulti sa Ginoo. Unya usa sa mga mahinungdanong butang aron ta makasabot ayaw kahadlok pagpangutana. Naman din sa Ebanghelyo karon nahadlok silang mangutana kaniya ug tungod niini wa sila makasabot. Hinaot nga sa tong inadlaw-adlaw nga kinabuhi,
makasabot unta kita sa atong pagtuo aron mapuy-an nato kini ug mapaambit ngadto sa uban. Amen.